sa iyang kaayo. Bisan pa karon nga adlaw, bisan pa tibok semana. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay tungod yang Ginoo nagahatag namo og biya. Bisan pa sa mga problema nga bisan pa sa problema diyan sa atong panginabuhi ba kaniang nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo bisan pag sa akong mga kauban des palengke nagsigig pinagot-got tungod kay magsige lagi ingon nga nalagi day lockdown tabo karon 23 nya mao na sila andam-andam pud sila sige pangutang og bugas sa una pa to nahurong na nila kasi isa ka sakong bugas wala gyapon nag-lockdown mo na si bagot-got pa pod karon kanana po istorya mag-lockdown pud lagi daw nagpaandam na sila bugas kasi wala pa na naipas ang katong ilang giutang bisa usa man guni gobyerno ha guni nagsige sila kinasuko niko nga kabubuton yun sa Ginoo ini po siya nga kay sige lang pasulod ang kuan ba presidente ko nga dili gyud taw dapat mo basol kabubuton ko sa Ginoo gialaw ko sa Ginoo kay para kita po hinumdum po ta sa Ginoo niya po dahil sila nga nalagi pangatag ng gobyerno mga tinapa makakabuhi pati daw iring magkuyab dapat pasalamatan nato ang Ginoo kung sa ihatag magani kana pa mga rasyon ihatag sa tuwa mo na niyon ko dili kita dapat magsigabugot ko dili magpasalamat ako sa ihatag sa Ginoo gibuhat ko ni sa Ginoo kay para pud kita manginumdum pud ta sa iya dili kay sige latag paningkamot ya kita na wala ta kahinumdum sa Ginoo kun sa iyang kaayo mo nang ko bisag unsay gihatag sa Ginoo sa tuwa maayo man o dili pasalamatan nato ang Ginoo kay siya naghatag ta tanan mo na ko dako pasalamat kay ang Ginoo wala gyud nagabiya nagapahinumdum kanato sa kanunay bisan pa karon nga naipadili ka pa ng Ginoo wala gyud nagabiya sa ato siya nagyapon na gihatag og kusog o panalangin sa ato itagaan panalangin tungod aming ato ang kusog nga iyang gihatag og naghatag ko siya og kaniyang financial balik ko Amen. Amen. Dili kita masagdan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Amen. Kay siya man maluluyon og manghigugmaon. Ug kisa ka igsoon mo padayag sa iyang kadaugan diyan itong buhi nga Dios. Dili ko na ko pasalamat ng buhay nga Diyos na tungod kay wag siya nang pasagad sa kwa sa duha ka semana kay murag alkansi ko tong aging Domingo kay wala ko kasimba. Sabi ka simbahan ng tato niya kay murag kanang gipintan jud ko wa kay una ako naligo sa mga ato kay sabayan daw ko nilang simba niya kay murag pag umanaw ligo ibati mo katugna niya murag ilapad ang ulo tapos pag uman nag-altas ako ko murag bili na yun siguro ko niya paglakaw na yun nila wala man wala ka ba so sagdan na ni kanala lang ko live nakapaminaw gyapon ko pero naadya ko gamay ka kuya tungod sa signal pero naadya ko ikuan pero agad si Jud wala ka adto diri sa kuan di ako na pan kay salamatan jud nang Ginoo kay wa jud niya pasagdan sa mulaton sa matagadlaw dito sa balay akong gitaroan iya jud ko ginagaidan nga dili jud ko makalimot sa iya bisag kanang busy na gamay murag igo na lang jud tanawon ang Bible pero makaukap man jud ko ginagmay nagmay na lang jud kay murag tungod sa kabisi po pero di dya po na siya malintad kung sa iyong kamaayo bisan ko man sa iyong adaw-adaw nga regalo nga gininhawa sa kuha ko siyang pasalamatan o bisan ko man karon ako pasalamatan ang Ginoo tungod kay nagmadaogon jud ko nakaabot na po diri mula no din ako
Amen. Kisa pa diha igsoon. Parehag sa kadaugan niya sa pagbuhi nga Dios. Okay, glory to God, no? Ang akong testimonyo, parang sa may testimonyo, matutunan niya ang dati. Ay, magaling sa kayo, sana kadininggo. Ako yun kay Brad, kadininggo ang akong nakuhan. Ang akong testimony, kaya na siya kong kinabuhi nga mapildi. So, kudaog. Mga ito, akong gina-i-share sa inyo ang Domingo, wala ko ninyo mga kauban. Kung kinaman ni gilakaw doon. Lakaw nga sa libutanon. Ako, lakaw nga sa libutanon. Busa, niatong kuha na, miyaging Domingo, itong Domingo yun, nagplano mo sila nga, nagya nga dito nila, kaurihan nila. Plano na po sila nga, karong Domingo ha, maadto na po sila. Ako nabala ka dyan kumayo, nahadlo ko kay Basi ko niya ako. Abin niyo unsa nga nahadlo ko tungkol kay Basi kong may layo na ko diya sa Ginoo. Pero na kamo di ko pag-ampo nga, dili di ko Lord nga mahalayo sa imo ha, tungkol kinagapangalagan ko sa imo ha. Tungkol lagi sa ako ang pagka-maayo lagi, dili ko gusto nga sa mong pamilya mahimo king bukot. O dili ko tingno nila nga nagasikog simba o niya inana kong batasan, dili ka makisama sa mua. Nabilang ko, di ka mo uban, may lang ko sa uban. Mato pa nila. Una nga mura magikuha nila ang akuhang kinabuhi. Ako na lagi ko yunan, pero matod ko sa Ginoo ko, Lord, wala imposible sa kumuha Ginoo, ikaw lang may bawa sa kuha Ginoo mo na nga ako lagi kuyukan. Nagkaplano sila nga karong Domingo, karong adlaw, mulakaw sila. Nagkampo na ko na si Manaha nga, dili unta na mahitabo Ginoo kay sila Domingo nga wala ko kasimbang niya, wala na ko nakaduol sa ikuha bisan na lang sa pagpamina sa mga puno kay tungod kay na latagaw ko. Pero nga kung una, focus yun sa Ginoo nga dili ko kini may babo nga matuman ang ilang mga plano buta. Ang akong testimonyo na himo kong napildi niya tong tungura, pero tungod sa akong mga pag-ampo, salamat sa Ginoo nga nagnahimo kini nga nagmaloogon karong Domingo adlaw. Kapag wala matuman ang ilang mga plano, kay pinagi sa gahom sa Ginoo, katuyuan sa Ginoo nga aduna sila yung mga plano nga dili mayo, nga kalibutanon lamang mga butang, dipakta kini sa Ginoo muna nga nakalawtay ko sa pagsimba kay tungod kay ako magong na sinati nga sa diha nga dili na ka makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Ang ato ang pagkinabuhi magkainan ay kung kawala mo nang akong ikadlukan nga basi mawala ko sa Ginoo mo nang ako nag-apo ko sa Ginoo nga dili ko ta minayon nga mong lakaw karong adlaw kay matud pa ni Dr. Pablo nga dili na to itaruyon na to ang kinabuhi kabulingon dinhi sa kalibutan. Muna nga nagpasalamat ko sa Ginoo mo nang akong testimonyo karon nga nahimo ko napildi. Kung nahimo ko nagpasalamat ko sa Ginoo karon nga nagmanuogon kayo pinagi sa pagtampo, pinagi sa tabang sa Ginoo. Salamat sa ito ng Ginoo. Hello, Chief. May buntag sa Matanusa. So, na-bless ba ang tanan diha samtang kamo nagalingkod o nagapaminaw sa maong mga kadaugan o testimonyo mga kaigsunan. Mga kadaugan nga gibungat sa atong mga kaigsunan, mga pipila nga gibaro tidiak aron nga ipadayag kung sa kamaayo ang Dios silang kinabuhi. Napanalangin na ba ta mga kaigsunan? Amen. Ini katapag katapad nga igsoon mi anhita aron gayud nga dayon og simbaho nato matumboy nga Dios. Praise the Lord. Okay. So samtang nag-aawit usab kita kaganiha og mga pagkain kanha sa tumboy nga Dios, ang Dios nahimuot og nalipay gayud sa atong ibang buhat mga kaigsunan. Amen. So importante kayo nga kana bitong
diha sa matagtapok sa manini atong gihimo gyud no. Mao kini ang pinakabilihon kaayo o pinakaimportante nga maong panagtigom o panagtapok nga ato ni mga pagdaig diha sa tubig nga Dios. Ha? Kunya dili gyud mawala ang maong pagmamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Okay? Ining kabuntagon makaigsunan panahon na usab nga kita magapamati sa pulong sa Ginoo. Magapanindog ang tanan. Samtang kita mag-ukab sa to ang mga Biblia, atong pag-abrihan ang libro sa maong gisulat ni James o Santiago, iya sa kapitulo 3, versikulo 1 ngadto kini sa 12 mga kaigsunan. James chapter 3 verses 1 to 12. Basahon nato kini mga kaigsunan sa Bisaya nga pagkasulat ha. Mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kaya sahid ka mo nga, kitang mga magtutudlo, hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan masayo. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit o makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Kaugalingon. Atong bukaduhan ang bakbak sa kabayo aron mosunod kini bisan asa nato patuang o tanaw sa mga barko bisan pa sa kadagko nini o gihuyop sa kusugahangin gigayahan lamang kini sa gamayng timon ug moadto bisan asa patuang sa kapitan. Ngano sab niini ang dila bisan sa kagamay niini makapangandak kini sa dagkong mga butang. Una-una unsa kadako ang lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini mo'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas. Ug nagbuling sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibok natong kinabuhi. Sa kalayo nga gikan gayon sa impierno. Makahimo ang tao o nahimo gayon sa tao ang pag-anad sa matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam o mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila. Dotan kini og dili kapugngan o puno sa hilong nga makamatay. Ato kini gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan o sa pagtunglo sa atong sigataw nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat o pagtumlo mugula sa mugula sa maurang bakbak. Maigsuon, dili kini angay may tabo. Dili mahimo nga magikan so sa lamang katubod ang tabang o ang kaparat na tubig. Ang kahoy igira dili makabunga o kulibo o ang palas makabunga og igos o ang dagat makahatag og tabang nga tubig. Mag-ampo kita. May gugmaon nga Dios, hinubdan sa tanang butang o pag-iya sa mong kinabuhi. Ginoong Dios kalabigamhanan, inimora sa o Dios padayon ang among kasing-kasing nga nagapangandoy nagatinguha nga nakanimo. Lord, mo na nga mianhi kami, arong gyud Ginoo nga simpahon ang imong pangalan. Ipataas ang imong pangalan Ginoong Hesus, pinaagi sa mapagdaig nga among buhat ka ganiha Ginoo. Puno sa mga pagpataas sa imong pangalan o pagtuboy atong mga awit Ginoo. Gali mibungat kami og mga pagpasalamat kana kanimo. Kaya tungod kay maayo kay ka sa mong kinabuhi ug niini mo orasan sa Ginoo. Panahon nga kami mamati kanha kanimo. Kay ikaw nagapamati man ngani kanamo o Dios kaganiha. Diha sa among mapagpungat sa mapagdaig na mga anak kanimo. O naminaw kaniini o Dios. O ini maorasan sa Ginoo panahon usab nga kami muhatag o mugahin og panahon o oras sa pagpamati diha sa imong buluwanong pulong Ginoo. Ug ani ang tagsatag sa Ginoo may nadamo na Ginoo aron Ginoo nga mudawat diha sa mga pulong o maminaw. Salamat kay ikaw magatudlo nga ni kanamo pinaagi sa mga pulong Ginoo nga among madungog karon.
Padlunga kami, tudluin kami o Dios. Aron Ginoo makaamgon kami o Dios o biha sa mga pulong ang madungog. Matandog kami o amo ang kini-aplikar sa mga kinabuhi Ginoo. Aron Ginoo nga dili kami magpabilin. Kung unsa ang among kinabuhi karon Ginoo. Gusto namo o Dios nga namor ka namo nga mapahimut-an Ginoo. Gusto namo o Dios nga ikaw mapisigar ko sa mga kinabuhi o Dios. Wala Ginoo, mga pag-ampo na mo, Diyos, kay ikaw magapagpo pag-yun sa mong kinabuhi. O, aniya, ang tasatagsa ka magsingkasing maninawaton Ginoo sa imong mapagpadlong. E kung dili kami mo dawat o Diyos, dili yun mapagpo ang among kinabuhi. Kaayuhan ang imong mga pulong Ginoo para sa makalag o Diyos. Salamat ka ayos yung pagkabuhaton inyong oras. Dalay kong ka sa walay katapusan, tanang kadungganan Ginoo, diha lamang kanimo Ginoo ang tanan. Amen and amen. Mga panglingkod ang tanan. Okay, wala pa mo giigangan mga kaigsunan. Okay? Praise the Lord. Huh? God is good. And all the time, God is good. Amen. Sa atong ibasa mga kaigsunan, diyan sa James chapter 3, verses 1 to 12, there are 12 verses. Ang gamutan nato ning mahuman nato kini nga tema karong adlaw, kini nga to panimbakon karon. Tema nato is about guard your tongue that it may glorify our Lord or our God. Guard your tongue that it may glorify our God or our Lord. Amen? So sa ato pa, nagiginahanglan nga bantayan nato ang ato madila. Amen. Guard your heart. Bantayi ang imong mga dila o ang imong dila. Nga dapat ini nga dila makapahimuot sa atong Ginoo. Amen. Dili kay mahimuot ang kaaway nga mao sa Satanas. Once gani kung dili na ta makapahimuot sa Ginoo, kinsa man ang napahimutan nato? Ang kaaway. Amen. Duha ra gyud ang ato ang mapahimutan. Bisa pag mingon ka nga wala nimo gi-intention nga wala man ako kini gipahimutan o wala man ako gibuhat ang pagpahimut sa yawa. Pero diha na di ay simuhang pagpanulti nahimuot na ang kaaway. Amen. Dili nato makita ang kaaway pero nasigisa og chair sa tuwa. Palakpak kana buhatan na ang pagpanulti nga dili maayo. Nahimuot ko. Bisag wala nato una-una o intention nga gipahimutan nato siya. Pero diha dahil sa tuwa mga pagpanulti nga daan. Nahimuot na yun ang kaaway. Bisag isa ka nato, wala yun talaga plano nga pahimutan nato ang kaaway. Kaya kaaway na guna sa Satanas. Matapos ka nato, kung pilion nato, kung pangutan nimo ako sa katao, asaman ka. Kisay gusto nimo nga lipayon. Sa imong ginabuhi ang yawa o ang Ginoo. Siyempre, mingon jud ang Ginoo. Amen. O biha karon maklaro, maklarify nato diha kung tinuod ba yun ang iyang gisulti. Pinaagi sa iyang mga buhat o sa iyang mga pamulong mga kaigsunan. Amen? Amen. Ang ato ang ginaobserbahan mga kaigsunan, sa kinatibuk-an natong kinabuhi, aron gayud nga matuboy o malipay ang Ginoo nga kanato, inabantayan nato ang ato ang kaugalingon, ang mga buhat. Amen. Ya sa itong mga action o dili na dahil sa mga action lang o buhat nato nga ibang buhat nato mga kaigsunan. Labi na po di ay kining atong pamulong. Amen. Miaging adlaw o miaging Sunday atong isgutan nga gikinahanglan nga bantayan
nato ato mapangunahuna. Ha? Do not be conformed to the pattern of this world. Dili ipabag-o hinuon ang iyong mapangunahuna. Amen? Amen. Pero nagisgot na sa kita, may tungod sa atong mga dila. Amen? Na dapat kining atong mga dila, mga kaigsunan, makapalipay sa tuang Ginoo nga labing gamhanan. Ha? In this passage po mga kaigsunan, si Santiago nagamit ni ining common Jewish literary device of attributing blame to a specific bodily member. Diha bitaw sulod sa iglesia. Daghang mga taong mapasalamaton nga sa Ginoo. Nibungat og mga pagpasalamat. Sama sa itong gibuhat kaniha nga aduna tayong makadaugan o testimonyo kung sa kamaayo ang Ginoo. Amen. Pero nakita po ni Santiago nga na kanila, kani ato ni atong panahon nga kini mga tawhana mapasalamaton kay sa Ginoo. Mibungat og mga maayong utang. Pero mubungat po og mga dili maayo nga mga utang. Ha? Musulti po og dili maayo. Ha? Muni nga nagsulat si Santiago niini nga sulat para i-address nga na kanila o dili lang kay kanila kundi para kanatong tanan mga kaigsunan. Amen. Ha? Para mapainumduman ta. He personified the tongue is being representative of human depravity. Tungod kay ang tao lagi nakasala. Dautan jud siya. Pero di kinahanglan kung kita nahimo na tang Kristohanon, naiusa na ta kang Ginoong Kristo, di kinahanglan nga kining atong mga pamulong makapahimuot jud nga kaniya. Amen. Tungod kay 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kasi nakabimorize sana. Amen. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, or the old has gone, and the new has come. Gikinahanglan nga ang atong pamulong lahi na. Amen. Mga pamulong na nga makapahimuot o makapalipay na gyud nga nasa Ginoo. Pero ang nahitabo sa panahon ni James, mga kaigsunan, nakita niya nga ato na po yung mga pipila ka mga Kristohanon nga mga maayo kayo o mga pinulungan. Sometimes, mupasalamat ka na sa Ginoo, muday ka na sa Ginoo, pero nadungog po niya o nakita nga kini matawhana, mubungat po o mga dili maayo. Dili yun ay dapat may tabo kini sa tuwang makinabuhi. Amen? Amen. So, niini nga paagi, he echoed the spiritual or scriptural truth that the mouth is a focal point and vivid indication of man's holiness and sinful heart condition. Kung unsa gani ang nasa imong kasing-kasing, mo po ni ang imong mabungat sa imong mga ngabil. Out of the abundance of heart, the mouth, the mouth speaks. Kung basahan nato ang Lucas Kapitulo 6, versikulo 45, Jesus tells us how we can judge a person character. Basahan nato ang Lucas Kapitulo 6. Basahan nato si Jesus Christ namulong niini. Lucas 6, versikulo 45. Okay? 45. Okay? Mubasa ta sugod sa 43. Ingon pa si Jesus Christ, ang maayo nga kahoy dili mabungag walay pulos nga bunga. Pag maayo gani ang kahoy makaigsunan, makasiguro jud ta nga ang bunga niini mapuslanon kayo. Dili daot. Amen. Ang masakiton nga kahoy, dili usab mabungag maayong bunga. Pag ang punuan, dili maayo, masakiton, dili po ni makabunga o
maayo. Amen? Ha? Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Ha? Puno sa gani ang bunga, kung daot gani daot yun na ang punuan. Amen? Ha? Kung masakiton ang bunga, masakiton pud ang punuan o ang kahoy makaigsunan. O dili ka makapubo og igos gikan sa sampinit. Ha? Kaya ang sampinit lahi yun, tunukon. Amen. Ha? Uubas nga gikan sa kadyapa. O, managlahi yun. Ha? Kung ang usa ka kahoy mangga, mamunga dyan na siya mangga. Amen. Dili siya mamunga og santol. Amen. Ang santol dyan na siya makaigsunan. Ang maayong tao, magsultig maayo, gikan sa maayong mga butang. Nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao kadautan, magbuhat og dautan, gikan sa mangilad sa mga butang, nga naa sa iyang kasing-kasing. Kaya kung unsa gani ang ana sa kasing-kasing sa tao, mausap ang iyang isulti. Out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kung daotan ang imong kasing-kasing, daotan po ang imong pagpanulti. Amen. Ha? Wala di kinahanglan, kining atong kasing-kasing, unang-una, ato yung palimpyuhan. Ha? Kanunay nato ipalingkod si Jesus Christ sa itong makasing-kasing. Aron gayud nga ang atong mga pamulong makapalipay o makapaymuot diha kaniya ng atong nga mao atong hari ug manunos sa atong kinabuhi. Ha? Amen. Once gani kung maayo ang atong kasing-kasing, because Jesus Christ out of the abundance of heart, the mouth speaks. Kung maayo gani ang atong kasing-kasing, ang ato apong ipamulong sa atong madila o bakba, maayo po di makaigsunan. Amen? Ha? Balik ta sa itong teksto. In chapter 3, mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay nga mahimong magtutudlo. Kinasahid ka mo nga, kitang mga magtutudlo, hugman, sa masipit nga paghukom kay Sauban. Ha? Nakita ni Santiago nga, kaniadto, ang anga kanabitong pipila lamang gayon ang angay o angayan nga mahimong magtutudlo. Ha? Kaya nga lagi. Kato lamang lagi ang dapat nga ilhon nga magtutudlo kato kung angayan jud sa iyahang kinabuhi. Amen? Angayan nga mahimong leader or magtutudlo diha sa iyang pagpanulti o binuhatan. Ha? Kaya nga naman, kaya diha lagi, pag mahimo na kang magtutudlo, mas hukman ka sa higpit sa paghukom kay sa uban. Basig bayag sigitag panudlo, ha? Sa uban, unya di ay ang atong kinabuhi, mas tudloanan. Ha? Amen. Dili na noon ta, makapaymuot ngadto sa uban. Dili na ta makapanalangin ngadto kanila. Amen. Muna kung gusto nato nga mahimutang magtutudlo nga sa uban, number 1, ang ato ang kaugalingon, ato ang yung paghukman ng Igsoon. Ipabangko jud nato. Badlungon jud nato ang atong mga kaugalingon. Ha? Amen. Ha? Once gani kung makita nato nga atong kaugalingon dili na maayo, kinahanglan nga i-review nato ni. Ha? Ha? Magbabago jud ta sa atong kinabuhi. Kitang tanan masayo, dili man jud ta perpektong makaigsunan. Amen. Apan iunip ni Santiago, ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit o makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Ha? Wala nagapasabot nga nadyo tao nga perpekto. Mas pindot jud to nga katubitaw nagbantay ta sa tong kaugalingon. Amen. Magbantay ta sa tong kaugalingon o pagpanulti, ha? Aron gayon nga makapalipay kita ngadto sa uban ug labaw sa tanan diha sa tong nga Dios. Ha? Pugna nato ang atong kaugalingon, ha? Pamagisgot kita pagpugong, diha pa lang si mong Panginoon na miabot na. Pero gipugna nimo ang imong kaugalingon.
nga makasulti kag dili maayo og nagampo ka nga sa Ginoo nga kana dili mahitabo sa imong kinabuhi nga makasulti kag dili maayo og nagpabagko ka sa imong kasing-kasing. Amen. Ha? Kay samtang napata sa kalibutan nakigfight ta, nakigbattle ta sa tungunod. Amen. Pero lagyang pinakanindot lang sa tuwa tungod kay natay Ginoo nga mayumduman og pulong nga atong naduong sa karon ay mapuni ang mapahinumdum kanato aron gayon nga dili ta makabuhat o makasulti nga di og dili maayo makaigsunan. Ha? Verse 8, atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisan asa nato pagtuan. Ha? Adunay gihatag nga paghambing or example si Santiago dinhi sa iyang sulat. Ha? May tungod sa usa ka kabayo nga gibukaduhan. Ha? Aron gayon nga mosunod kini bisan asa nato pagtuon. Amen. Usa kining bukado bukado murag diri sa iyang ha? Rinda. Diri lagi sa iyang simod. Oh, Mahibong nato nga kana bitong mura bitaw nga kana bitong sa tawag gani kanang manubila. Kung asa nato siya gusto pagtuon, mirahon lang nato. Inana no. So, atong bukaduhan ang bakbak sa kabayo aron mosunod kini bisan asa nato padtua. Ikaduha, nga paghambing o pag example ni Santiago, tanawa usab ang mga barko, bisan pa sa kadagko niini og gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang kini sa gamay timon o moadto bisan asa padtua sa kapitan. Sa ni timon, layag usa ni? Layag no? Bisan sa kadako kuno sa barko, pero kaya kayo huyupon sa hangin tungod kay adunay timon. Amen. Kaya wala pa man joy makina kanyanto. Amen. So mag-research na kung ano saan nakuha ng makina. Na-imbento. So wala pa joy makina kanyanto. Amen. Muna nga ang layag ug timon mo na ang ginagamit kanyanto. Labi na yun sa dagdag ko kay nga barko, dili na kaya nga kanang ibuksay o kiraon tawag ka ng pangka lang, ginarano, kay kaya tayo sa buksay. Pero kung barko na gani, murag bukat na yun kayo na, misgot ang buksay, amen? Muna na kinahanglan kini o ganang timon o layag, parang sa dihang ang hangin mo hapak sa moong timon o layag, ikuan siya, tawag gani, itulak siya. Itulak siya. Itulak, no? So, paghambing o example ni Santiago nga anong gayon nga ang matagusa, wala gina. Pag ang atong kasing-kasing gani dili maayo, mo na nga itulak buta dihaa sa dili nga maayo nga mga butang. Amen. Pero ganit maayo ang atong kasing-kasing, syempre, maayo atong kasing-kasing, itulak buta dito sa mga maayong butang na makapaymot sa Ginoo. Amen. Awa. Ingon usab niini ang dila. Bisan sa kagamay niini, makapangandak kini sa dagkong mga butang. Una-una sa kadako ang lasang nga masunog sa gamay kalayo. Tinood yun na. Mukatay, manggod. Amen. Mukatay. Kung kini po ng atong dila, dili maayo, sige na lang panglibak, sige na lang chismis, gimantayon, kung sa'y madugog na to, istorya dayon, katay-katay na, dungagan pa yun. Wala na pitinag yun, nga mikatay na yun ang kalayo. Ang dila dahil sama sa kalayo. Once gani kung daotan ang atong dila, pamulong, unya to kinigisugid diha. So sa katao, unya dili pa jud ka malit pa iso sa lang katao imong gisultihan kundi daghan gyud. Nagatay-gatay na. Nasunog yun. Ang lasang.
Ang dila sama sa kalayo. Kini mo'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas. O nagbuling sa tibuok lawas o nagpasilaog sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayon sa impierno. Amen. Wala nga ang tao may perno tungod kay daotan man siya. Amen. Amen. Mabalik lagi talagi sa hinungdan. Nganong ato ang mga pagpanulti dili maayo dili mapahimot sa Ginoo. Because Jesus Christ said in Luke chapter 6 verse 45, out of the abundance of heart the mouth speak. Amen. Dili makasulti ni anak kung imong kasing-kasing maayo. Amen. Dili ka makasulti o dili maayo kung imong kasing-kasing maayo. Kung maayo imong kasing-kasing, maayo po ang imong mga pagpanulti. Sa itong ibasa ganiya sa Luke chapter 6. Amen. Nga dili mamunga ang kadyapa o igos. Ha? Or ano man ito Or ang igos mamunga og sa pinit. Amen. Kaya sa pinit lahi lagi makaigsunan. Kita usab kung Kristohano na ganita, kinahanglan ang atong mga bunga pagpanulti makayuhan na. Amen. Hindi mo katapad. Kung Kristohano naman tayo isuod, kinahanglan. Hindi atong mga pagpanulti makapanalangin na. Makapalitay na. Amen. Hindi mo katapad. Dawata ang mga pagpadlong sa Ginoo. Amen. Ulong sa Ginoo mo'y nagpadlong nga ni kanato. Matang usa kanato kina-review ta sa Ginoo. Wala exempted di ini makaigsunan. Amen. Para makabantay ta o gusto nato nga bitong malipay Dios sa atong kinabuhi. Ang dila sama sa kalayo kini mo'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas o nagbuling sa tibuok natong sa tibuok lawas o nagpasilaog sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo gikan gayon sa impierno. Makahimo ang tao o mahimo gayon sa tao ang pag-anan sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam o mga binuhat sa kadagatan. Diba? Na yung mga kaigsunan nato karon nga ilig kung kaay ka kanak bitaw ang mga hayop bilahang tudluan. Pinamiro yun, no? Pinakadali na tudluan. Amen? Pero dili man tingali inalan jud nga kanabitong mahimo sila nga sama jud kanato. Pero naalan jud mga kanabitong mga butang nga makaya pud sa iro bitaw nga musunod sila sa tuwa. Amen. Amen. So, pag-anan sa mga hayupan, apan walay makamanso sa dila. Walay makamanso sa dila. Lautan kini og dili kapugnan o puno sa ilong nga makamatay. Ato kini gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isa ka tawo nga gibuhat sa sama sa dagway sa Dios. Wala gina usa ka dila, usa ka bakba nga gigamit sa pagpasalamat sa Ginoo o nga gigamit pud sa pagtunglo. Pagtunglo ngadto sa bang tao. Or etc. sa pagpanulti ug dili maayo. Sumala pa sa mensahe nato last Sunday. Kung sa ganito, in Romans chapter 12, makaigsunan, dapat kung naamay mga tao nga nagpaantos ka nato o nagpasakit gani ka nato, kung sa itong dapat buhaton, dili nato sa labaslan. In Roma kapitulo 12, versikulo 17, kung buhatan kag dautan, ayaw maslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo, utol sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kumo panimalus, kung dili itugyan hinoon kini sa Dios. Amen. Dili ta manunglo. Dili ta magsulti, dili maayo nato kanila. Iampoy noon nato sila. Amen. Amen. Mubungat hinoon ta og mga pulong nga maayo. Iampo inuuna nato sila nga naatubangan sa Ginoo. Pero nga malipay ang Ginoo gani kanato. Amen. Pero kung magpadala bitaw ta sa mga pulong nga dili maayo, mobalos ta sila di jud ta mo grow din sa espirituhano nga bahin. Di jud ta mo grow.
Di yung tamulambo sa espirituhano nga bahin nga naman, wala nato gipugan ang atong kauglingon. Mas atuhay noon nga bitong ang atong kauglingon hinoon na gusto jud nato bitaw kanang masuko ta. Instead nga puga nato, pero hinoon wa ta nagpapugong ini. Kaya gusto jud nato mubalos o masuko sila. Hinoon na kay sunod, puga na to atong kagalingon o iduol hinoon nato kini sa Dios o bagampo ta. Amen. Arong gayud nga dunay panagdait nga may tabo mga kaigsunan. Verse 11. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug parat nga tubig. Nawala. Ang sapa dili dagat. Amen. Ang dagat dili pod sapa. Amen. Amen. Nakatilaw man tingali ta unsay tubig sa sapa. Parat ba ang tubig sa sapa? Tab-ang. Ang tubig sa dagat, tab-ang parat. Nakaila jud ta igsoon, di ba? Nakaila jud ta. Kabalo jud ta unsay tab-ang ug parat, unsay dagat ug sapa. Amen. Muna nga kay kabalo man dahi ta nga kini parat ug tab-ang diha pud sa atong pagpanulti kinahanglan nga makita dapat sa tuong kaugalingon ba? Maobserbahan nato sa tuong kaugalingon nga kung kini maayo ba o dili ang atong pagpanulti. Nga dapat dili nato ni sulti kay dili man maayo. Dapat hinuon nga magpabago ta sa Ginoo. Amen. O dapat dili jud nato ni pahitabo nga isulti nato. Ang kini mga butanga kay dili man maayo. Pero kung maayo gani ni isulti no nato isuon. Amen. Ang isulti no nato ibungat no nato pag-ayo kini mga pulong sa Ginoo. Labi na yun ang pagsangyaw sa iya ang mga mensahe nato sa uban. Amen. Kaya nga mga tao bato-bato sa langit. Okay? Mas grabe pa ang ibungat ng mga dili maayo ng mga pulong. Pero kung mag-isgot na tagpulong sa Ginoo, maulang hinuon. Diba? Amen. Ikinahanglan. Kinakamauman di ita nga kining kinabuhi nga isip mga Kristohanon, isip ng mga Kristohanon na iusa nga na Ginoong Jesucristo, gikinahanglan kining atong mga pamulong, mga kaayuhan na, ining katapat, kinahanglan na imong pamulong. Mensahe, mga kaayuhan na. Amen. Kung yun ay dapat itong buhatong mga kaigsunan. In Psalm 34 verse 13, ingon ang author din na galikayan ang pagsultig daotan. Basahon na to. Salmo 34 versikulo 13. Sige mo diya. Likayi ang pagsultig daotan ug ang pagpamakak. Amen. Likayan nato pagsultig daotan mga kaigsunan. Ang dili noon nato likayan kini pagsultik mga maayo. Nang likayan pa man nato pagsultik maayo. Amen. Na maayo man na. Amen. Gisugo ta sa Ginoo, for example na i-share ang mensahe likayan hinoon. Gipadayagan ta sa Ginoo nga share ng tawhana o regala nimo o friend ba nimo. Isa sa mubo lang kay pila ka mga minuto pero likayan pa jud nato Lord ulaw kay. Pero musulti ta dili maayo. Dili likayan. At dili man tani dapat isulti kay dili man maayo. Ang maayo noon dili isulti o ibungat. Amen. Amen. Ang pulong nato nga ginapagawas sa to ang mga baba. Puro lang jud mga social media, TikTok, usa pa na din na. Narindod jud kayo sa mudala o ano, drama. Narindod jud kayo sa mudala mo sayo. Daghan mo kayo nag-view saya sa iyong TikTok. O media to gibungag to. O niya, ipakatay-katay nato ni nga to sa uban. Di ta maulaw. Di ta maulaw. Pero kung pulong sa Ginoo, maulaw ta. Igsoon. Apit na ba yan mabalik ang Ginoo?
igsoon, mga lagad ni Yuda. Dili na ta magpasulabi og sige. Dili na ta magpasulabi perminti na lang trabaho ato ang buhaton. Dili na lang perminti dapat atong buhaton matag adlaw. Nakalang sige na lang taog lakaw-lakaw sa walay hinungdan. Amen. Dapat mo na atong dapat buhaton. Amen. Makasulti ta mga pagpahinumdum nga na kanila. Dili ba maayong suon na to ba? Dili ba maayong suon na sige lang tag-ulag. Sige lang tag-atiman og ulag. Atiman ang punta ko matong kalag. Amen. Amen. Sige tag-atiman dahil sige tag-uha og mga sa mga laya nga dahon. Wala jud nato gikuha ang mga laya sa tuang kinabuhi. Amen. Kaya gusto na ito ganindot yung kayang bulang tanawon. Kung yung mga pinandukan, kabulong ba kayo suon nga ang bulak, malaya, malara. Amen? Mahalaw lamang ini. Kung atong kinabuhi po, malaya o malara. Sa kalit, wala na ito damang nga, mahalaw kita din kalibutan. Kung nagkikinahanglan nga, mag-andam na kanunay sa ito kinabuhi. Wala ta masayod kanus malaya o malarag ng atong ang kinabuhi or kanus mapugto ang atong gininhawa. Walang andam ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Pinani sa pulong sa Ginoo. Andam ta nga musugat sa Ginoo. Amen. Amen. Hindi dapat atong isulti sila. Dili putong sulti nga masubukan. Uy, son! Kung saan naman kasi na makagulak, magkita po tayo. Bisa mapadalaginan na sila. Murag hukom na yun kaya balo. With love ba? Amen? Uban sa gugma. Kung dapat isugid nato nga ito kanila. Amen? Dito, perminti na lang yun. Modules. Perminti na lang yun. Trabaho. Dili na maayos doon. Kalibutan na lamang kanunay. Amen? Inumdumi nga kinahanglan kining atong ba makapanalangin nga sa uban o makapalipay, makapalimon nga sa Diyos. Amen? Amen. Ha? Guard your tongue that it may glorify our Lord. Bantayan nato kanunay ang ato ang mga dila. Dapat kini, kumubungat matag mga pulong, kinahanglan nga makapaymaya o makapalipay nga na sa itong Ginoo. Amen. I hope and we pray kaya kini nga minsaya naghatag og pag-remind nga ni kanato og pagpadlong. Amen. Ang makamanso lang Dios sa tumadila only the power of the word of God. Amen. Kung wala may makamanso kay ingon man ni James dira, wala may makamanso sa dila dautan kay kini. Pero ang pulong sa Dios mo ay makamanso gani kanato. Amen. Pag once gani kung makadungog ta sa pulong sa Ginoo dawato nato ni bisag sakit mamanso gyud ang atong mga dila muna mabangko gyud ta makigsunan. Amen. Ang kabangkuhan diha laman nato makaplagan sa atong Ginoong Kristo. Jesus Christ is the word of God. Amen. Hinaot ang tanan nga adunay nakuha ka pagtulunan o atong ginaampo gyud makaigsunan sa manamusa nga maangkon pa yun nato ang makiinayahan ni Ginoong Kristo. Bubunga tago mga maayong kinagayahan. Aron gayon kining atong mga makasing-kasing mapangko pa yun. Once gani ang tao kanunay nagatimuha o nagapangadyo kay Jesus Christ, mapangko yun na iyang kasing-kasing ug hinlo pa yun na. Mahindlo pa tayo. Una nga, out of the abundance of heart, the mouth speak. Kaya hinlo pa nato kasi kung nindot kayo, kung na nga diha po sa itong mga pangulong, nindot po ang gawas o kunga ni inyo, makainsulan. Mga panindog ta. Magaginaw si Value Kipen, dalas niya gitara. Santa magabiyong ta makainsulan. Amen. At ang kawitan ng atong wing na Diyos.
Atong mabiton ang awit na titulo ni dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka na. Thank you, Lord. Samtang kita nagabarog, atong itutok ang atong mga mata, our spiritual eyes, our hearts and mind, kanha sa tuwang Ginoo. Thank you, Jesus. Kung wala ka magkahuliang ang kinabuhi ko, malayo ako kanimo. Ang imong pulo Oy, ako ka dato. maoy akong kadato. Alam kanimo, Alang ka na, ulabaw ka sa kanan, ikaw ang akong katagbawan. kanimo. Thank you, Lord. Kanimo lang ako magadayi, kanimo lang ikaw, tukaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasambi, amahan ko. Ipanag-iya mo na ang kinabuhi. Ipanagiya mo na ang kinabuhi ko, sa wala pa akong matao. Ang pagkakamhanan, pagkadapo mo, akong ipasigalo. Kanimo lang ako magadahi, kanimo lang igatugbaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasampi, amahan ko. Yes, Lord, ikaw lamang Ginoo ang among ginasampi. Ikaw lamang yun, O Diyos, ang among kinahanglan. Lord, ang imong pulong mo ay kadato sa mo ang kinabuhi. Oy kadato sa mga makasingkasing Ginoo. O na Ginoo, kami nagapaningkamot Ginoo nga mapuno sa mga pulong Ginoo. Aron Ginoo, ang among mga pagpanulti unya Ginoo, makaayuhan ang Ginoo. Makapanalangin na kadto sa bang tao. Og labaw sa tanan makapalipay, makapimuot niya sa imong atubangan. Lord, ginahanglan yun namo ang imong mga mensahe. Aron Ginoo, naginig amo Manila o Diyos. Puno o Diyos o mga pagpasalamat yan hakin o Ginoo. Gikinahanglan o Diyos ang among i-spread Ginoo. Kinahanglan o Diyos ang among ipakailap ng mensahe o Diyos. Ang mga pulong Ginoo nga makamaayo ngadto sa bang tao. Gamito namo ang among madila o bakba man Ginoo. Gamito namo kini o Dios sa pagtuboy sa imong pangalan Ginoo.
Lord, tudluhi kami kanunay o Diyos. Bukaduhi o giyahi ang amo ang mga dila o Diyos. Pinaagi si mong pulong ito. Imo ang timon o layag ang imo mga pulong Ginoo. Aron Ginoo, kami abot kami diha sa dapit kay mo gusto nga buot nga patuon. Magiyahan kami o Diyos sa imong mga pulong. Lord, itulak kami o Diyos diha sa imong hangin kami mong pulong Ginoo. Aron Ginoo nga kami mulakaw diha sa imong gusto nga ipabuhat imong ani kanamo. O pulong o Diyos nga mugula sa imong mga ngapil, mga kaayuhan o puno sa mga pagpasalamat nga nang Ginoo. Imanso usab ang among mga dila, namiluodo ang among makasindasi. Tuluy o Diyos o mansuha pag-ayo ang among makasindasi. Aron Ginoo, kining among mga pulong, mabungad jud og mga maayong bunga. Mga kinayahan na mga maayo sama sa kinayan ni Ginoong Kristo. Dili mga bunga. Bunga dili maayo sama sa ibuhas sa mga timpakarong ingnon nga mga tao. Bubunga kami o Diyos o mga maayong bunga o dili sampinit Ginoo. Tungod kay kami nahiusa naman nga kanimo Ginoong Kristo. Lord, salamat sa imong pagpadlong nga ni kanamo, Lord. Salamat sa imong pagtudlong nga ni kanamo. Gamito namo ang imong mga pulong Ginoo matag adlaw, Lord, sa among kinabuhi. Mahimo kini kami nagiban sa among kinabuhi aron Ginoo sa pagdaog o pagpildi sa kaaway. Nga mao sa Satanas. Salamat, Lord, sa imong pagtudlong nga ni kanamo Ginoo. Sa imong pagpadlong nga ni kanamo ginadawat mo kining imong pagpadlong nga ni kanamo. Kaya gusto namo o Dios na kami mo level up Ginoo sa pag-alagad kanamo. Salamat kay Lord sa matanusa nga maninawato nina sa imong mga pulong ug andam Ginoo nga magbabago sila ang mga sikas. Thank you so much, Lord. Darang kanungganan mga pagpahimuot ng mga pagkain Ginoo ganha naging kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Gusto na mo, O Diyos, kay ikaw, Ginoong Hesus, mag-hari sa mong kasigasi. Mulingkod ka, galing sa mong kasigasi. Arong Lord, ikaw ang mag-control galing ka namin. Arong Ginoo, kaayuhan na lamang gayon kanunay ang mo ang gusto nga pagabuhaton sa mong ginabuhi. Nalayon ka sa ulit katapusan, Lord. Padayon ka magatudlong galing ka namo sa tarang panahon. Labi na Ginoo ni ini katapusan mga adlaw. Kaya ikaw hapit na mo mahalin Ginoo. Tanang kanungganan, mga pagtuboy Ginoo, mga pagpasalamat. Iha lang yun sa kamhanang pangalan ni Ginoong Hesus. Ang tanan mag-ingon og amen. Amen ang amen palakpakan sa mga Diyos. Amen. Dalaygon dito atong buhay nga Dios sa mga pulong nga atong nabati. O karon panahon na pod nga kita sa tibok nga semana nga padalangin gihatag sa atong buhay nga Dios ato na pong ibalik sa atong buhay nga Dios. Kaya panalangin lang sa ato pud ang kalikan. Akong pagabasahon diri sa Malakias 3:10 no. Ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibubok ko kaninyo sa madagayaon gayon. Ang mga panalangin. Oh, salamat no. O akong pagkakanta mo kanta ko. Kanisa na kanta. Dugay na ni kayo, nag-edad pa kong 8. Pero kay kanta man sa Ginoo, mga alawiton man, magpadayon jud ang alawiton sa kung saan nakadugay. Sabi, magapadayon sa pag-alagad, magapadayon sa pagsimba, magapadayon walay sibog, agud lalin kita
Amahan na langit nun, salamat Lord sa mga pulong Lord nga mong nabati Ginoo. Salamat usab Ginoo God niining grasya Lord, mga salapi Lord na imong amo na pong ibalik diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoo God nga kini siya Ginoo. Magamit siya Lord sa imong kahimayan Ginoo kung asa man Lord maadto ang si Pastor Lord o ubanan sa mga young people Ginoo God. Kini dako kini katabang Lord God. Salamat Ginoo God sa mga nanindaw, sa mga nagtrabaho, sa mga mag-uuma Ginoo God, sa mga driver, salamat sa imong pagproteksyon diha kanila Ginoo God. Salamat sa kusog Ginoo God, sa kanunay Ginoo, ikaw gyud kayo Lord, nagauban diha kanamo Lord, sa matag adlaw kami nagkinabuhi diri sa kalibutan Ginoo God. Salamat Lord sa tanang lugar kini Lord, amo ginampo, ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so imaya og kaduganan diha lamang kaniya. So ang tanan ba nining ako ang palimbahon mga kaigsunan na panalanginan ba ang matabusa? Praise God. Okay, so mao kini nga to ang unang serbisyo. O salamat kay nga nagpalampuson kitang tanan mga kaigsunan. So announcement nato karong Wednesday ato ang prayer meeting. Padayon gapon ang ato nga pag-ampo. Alas 7 ka magsugod mga kaigsunan. 7 p.m. Idol nato sa Dios ang atong mga prayer requests. Ato ang ampo gyud ang ato ang nasod. Pinagsakin ta nato karong panahon na makaigsunan. Aron gyud malikon ta kanon dai. Taga nato panahon ng Ginoo. Amen. Dili na lang gamitin lang ta modules kung sa panahon trabaho. Taga gyud nato panahon ng Ginoo. Kaya nakakagaling panahon ng Ginoo sa tuwa. Amen. Wala kay sa paghunong sa pagatiman sa tuwa. Every second, minute, matag segundo, matag titik sa orasan ang Ginoo nagaamping, nagahatag ug gininhawa sa itong mga kinabuhi. Matagaan, taga-apod nato ang Ginoo panahon. Amen. Dili gani sa trang panahon at mahatag sa Ginoo kay sa panahon uyon man yun ta, matulog yun ta. Sa panahon nga matulog, naghatag panahon sa Dios ana. Amen. Amen kay natulog man ta. Kaya po sa itong mga trabaho, dili po sa trang panahon jud hatag nato ato ang oras na kaniya kay tungod kay kung sa to ang ginatutugan, diya po talaga diya po nato gibutang atong oras sa atong mga trabaho. Pero dapat dili po kay trabaho lang yun nato ang yununa, isa pang galing nata sa atong mga trabaho. Pangalandungan yun nato ang pulong sa Ginoo. Amen. Ano nga dili yun ta mahilayo nga na sa iyaha. Amen. So ako ban sa second service nato, uban man tingali no. Okay, naman uban mo uban sa second service. O niya third service tagsawa sa available. O niya alas 3. Also no, antod nga kanya gabi po sa fourth service. Okay, so announcement po nato is after ni ini dili tingali manguli ang mga adult katong mga may pili ng arong year nga mag-discuss mo may tungod sa coming Christmas party nato no. Unya naiusap po na himo na po nato nga family Thanksgiving. Okay, kay tungod kay panahon na lagi. So mag-discuss mo ba ni Sister Manang Gina o ni Kuya William, Brother William Gatson no, sa mga kuan may bilin diri para sa kuan no. Okay, mag-discuss mo na pinahapit na baya isa 13 na. Na 25 ra ba ang kuan? Okay, so wala to mga announcement. Manindog ta. Amen. Salamat sa kalampusan sa atong talimbahon, bisan pa man sa mga pulong sa Dios. Atong pagawiton dungog ug himaya. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta ang tanan o Dios dali mo lamang. Sa gugma nga walay katapusan, O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang daygunog, simbahunog, halaran.
kinabuhi ko, Diyos, kali mo lamang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kali mo lamang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kali mo lamang. Lord, hallelujah. Amahan na mga kalaan, salamat po sa among simbahon karon sa Ginoo. Salamat Ginoo nga nakatapos kami Ginoo sa mga pulong Ginoo nga among nadasi karon. Na mahitungod kadto Ginoo sa pagtudlo bahin sa mga dila Ginoo nga amo gayud kini nga kontrol Ginoo ang mga pinulungan Ginoo. Sumala Ginoo sa mga mitay Ginoo ang dila kini tama sa usa ka kalayo Ginoo nga kuyanap nga tanang kalasangan Ginoo. May sa Ginoo nga dinasunta sa mga pinulungan namo Ginoo nga kini dili kini mo kuyanap sa uban namo mga kaigsunan nga dili maayo Ginoo nga dili nimo kaymutan Ginoo. Salamat Ginoo niadto mga pulong Ginoo nga nakapadatig sa matagos sa kanamo sa pagtudlo sa mong pagpangalaga siya kanimo Ginoo. Bisan pa Ginoo ang mga pag-ampo Ginoo sa ikaduha na mong service Ginoo ngadto sa Grace Ginoo Lord tuguti Ginoo nga imong gahom malahan espiritu Ginoo nga mo'y tultol ngadto kanila Ginoo sa pag simba niya nga dapit Ginoo na ikaw Ginoo makahatag og kadaogan ngadto kanila sa uban ng mga kaigsuonan sa mga people pastor Ginoo. Lord, ikaw Ginoo mo'y magabiya kanila ang kinti Ginoo ilang mga sakinan Ginoo nga ilang pagantuan nga miabot sila Ginoo nga puno sa kalipay, puno sa gaya, puno sa grasya, puno sa gapong sa balang espiritu Ginoo. Lord, may kamusap kami Ginoo nga bisan pa sa ikatulo nga panimbaho dito sa Tagsawa Ginoo. Ano na kami mga plano Ginoo nga mato dito na pita Lord at higa Ginoo ang matatusan namo kating-kating na mahiusa kami dito nga dapit Ginoo sa pagtimba Ginoo doon kay ang mga pulo Ginoo balaan o mao kini ng pulo sa matatusan namo kakilabuhi Ginoo. Bisan pa kami mag-adto kay katulong nga timba Lord, ang imong gahom Ginoo, magkauna magapay Ginoo, katagon ikaw Ginoo sa imong pamilya nga dugo, at kami magapunta dito madapit na ang gahom nimo Ginoo mo ang mabalo magtiguban ka namo samtang kami magabiyahe. Kaya nagadapit Ginoo ang kalaputan kadaugan. Amo kayo kini nga maangkon Ginoo pinagi sa imong tabang Ginoo. Salamat Ginoo bisan samtang kami magatapos karon ini nga musilibahon karon ini nga dapit. Among ginaampo niya kanimo Ginoo nga ang gahom nimo Ginoo sa matag karon ko niya Ginoo nga magapabilin sulod sa among kasing-kasing ang imong mga pulong Ginoo nga mulampo kini Ginoo nga dili kini nga mulabay nga kawang sulod sa among kasing-kasing kini dili amo kayo kini nga ikinabuhi Ginoo sa kami magapaako sa imong magbalik nga napakalit kalibutan Ginoo. Dalangin ni kini tanan Ginoo bisan pa sa mga kaigsuonan namo karon nga magapamauli nga lagyo nga dapit ikaw Ginoo magay-makiguban kanila uban ang pagpasalamat ya kanimo nga nadawat nila ang mga panalangin nga gikan kanimo Ginoo. Salamat Ginoo may kanusab kami Ginoo nga dili dapit Lord ikaw giya magiguban ka namo gasabong sa ikaw pagili nga dugo makapandog ikaw sa imong mga balaan nga kahulugan kanamo Ginoo. Kami tanan nga imong mga kanak kanimo imong kini pagkatabunan sa imong mga kahulugan Ginoo. Iya lamang sa pangalan ni Jesus abong tugyan ang dugo ko kag dimaya diya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so I love you. Oh Lord, yes I love you with a love. Oh Lord, I can see you, the glory of my King. Yes I love you with a love. Oh the Lord, God bless you. See you next Sunday. Sige na.